I know nga busy kay mo, pero bahalag busy mo, tagay lang gihapon nig pagtagad, kinsay nasayod nga gikinahanglan kaayo nimo. What is your life? Wa gani ta masayod unsa may tabuog ma. Dunay certain destination nga ikaw dili gusto maadto. Pero adtuan gina nimo. Hello, good morning. Maayong adlaw sa matag usa nga niya karon. Welcome sa ato karon nga video o kamo nga karon pa lang naka-open ini nga video. Pwede niyo nini i-subscribe. Tuplo ka lang ninyo ang subscribe hasta ang iyang bell dayon choose all. Okay, this is your friend Pastor Godser Verano, a Bible believing pastor. Mag-share ako kaninyo about 15 to 20 minutes laman nga video o ginaot nga inyo ning tagag pagtagad. I know nga busy kay mo, pero bahalag busy mo, tagay lang gihapon nig pagtagad, kinsay nasayod nga gikinahanglan kaayo nimo. Okay, so just 15 to 20 minutes ang akong i-share kaninyo karon ni ata sa James chapter 4 verses 13 and 14. The Bible says in James chapter 4 13 and 14, "Go to now, ye that say, today or tomorrow we will go into such a city and continue there a year, and buy and sell and get gain. Whereas ye know not what shall be on the morrow. For what is your life? It is even a vapor that appeareth for a little time and then vanisheth away." So nga to karon nga hisgutan is about what is your life. Okay? Once again, I know you are so busy, but sometimes our busyness cannot help us meet life purpose. Okay? Doon na purpose na itong kinabuhi. O na nga, tagay-pagtaga, just 15 to 20 minutes lang. So once again, atong topic is, what is your life? What is your life? 3 things you have to consider about your life. Number 1, your life will not continue. Bisan unsa nimo ka busy, bisan unsa ka daghan sa imong trabaho, imong negosyo, imong bahandi, the truth is your life will not continue because this world is not our home. We are just passing through. Kaya nga importante kayo ang paghatag pagtagad sa Word of God, paghatag pagtagad sa imong preparation samtang may kinabuhi pa. So matod sa atong text, go to now, ye that say, today or tomorrow we will go into such a city and continue there a year, and buy and sell and get gain. So daghan ta kay mga plano ba sa kinabuhi, unsaon makaginansya ta. In verse 14, whereas ye know not what shall be on the morrow. For what is your life? Wa gani ta masayod unsa may tabuog ma. Kay unsa ba ang kinabuhi? Sama lang kini sa inalisngaw nga magpakita sa duteng panahon ug mawala ra. So inani ang atong kinabuhi. Wa ta masayod pila ka adlaw gikan karon, wa na ta sa kalibutan. Unya, ang imong kabisi nakatabang ba nimo? Wala. Busa hatagig panahon ang Ginoo sa imong kinabuhi. What is your life? Your life will not continue. Number 2, you have a certain destination you don't want to go. Dunay certain destination nga ikaw dili gusto maadto. Pero adtuan gina nimo, labi na kundi ka magtagad. Okay? Unsa man nga dapit? Matod pa sa Romans chapter 5 verse 18, therefore as by the offense of one judgment came upon all men to condemnation. All mankind are already condemned or judged to condemnation. Tanang tao gihukman na nga malaglag. Nga naman, we are all sinners and come short of the glory of God. Kaya nga, kung ang tao dili magtagad, dili maghatag panahon sa Ginoo sa iyang kinabuhi, pag-abot sa kamatayon, ingon ang Bible, dunay destination nga dili nimo gustong adtuan pero moadto jud ka, and that is what we call the place of condemnation or hell. In short, hell, impyerno. Nga naman, naisulat na we are all sinners and come short of the glory of God, and the wages of sin is death. That is hell, eternal separation from God. Matod sa Word of God, Hebrews 9:27, and as it is appointed unto men once to die, and after this the judgment. Yung judgment na yan comes from the original Greek word krisis, ibig sabihin judgment for punishment.
Ingon nga makasasala ang tao, kapadulong yung punishment. Kung di ka magtagad, adto juga punta, bisan di ka gusto. So what is your life? Okay, 3 things to consider. Number 1, your life will not continue. Number 2, you have a certain destination you want to go. That is hell. Except, gawas lang kung magtagad ka o maghatag panahon. Nga mag-prepare ka habang may buhay. Kasi mayroon tayong kasabihan, habang may buhay, may pag-asa. Okay, number 3, you need Jesus Christ right now before it's too late. Samtang panahon pa, samtang di pa ulahi ang tanan, you need Jesus Christ. Bahalag busy ka kayo, tagaig panahon si Jesus Christ. Matud pa din sa Word of God, James chapter 4, verse 10, humble yourselves in the sight of the Lord, and He shall lift you up. We need humbleness in the sight of the Lord. In verse 12, there is one lawgiver who is able to save and to destroy, and that is Jesus Christ. Siya ang itagag kagahom sa God the Father to save and to destroy. Busa ng Bible, be humble right now. In Hebrews chapter 7 verse 25, wherefore He is able also to save them to the uttermost that come unto God by Him, seeing He ever liveth to make intercession for them. Buhi nga itong Ginoo after siya namatay, bayad sa itong mga sala, nabanhaw siya o buhi siya o gamhanan siya, muluwas nimo samtang panahon pa. Why? Naisulat karon ang adlaw sa kaluwasan. Basig hantod karon, na busy ka trabaho, simba kag panagsa, pero hantod karon wa ka kahibalo asa ka punta after this life. You need to get prepared right now, samtang may panahon pa. You need Jesus Christ before it's too late. Unsaon nimo si Jesus Christ? Tuhe, dawata siya nga imong Savior, imong manluluwas. Sulod sa imong kasing-kasing, pangayog suri. Kay tanan nimong kasalanan, humanan niyang gibayran. What you need is, recognize you are a sinner. Repent and receive Jesus Christ right now as your Lord and personal Savior. Ingna si Jesus Christ, sulod sa imong kasing-kasing, Lord, pasayloan ning makasasala. Salamat sa katubsanan dito sa cross nga imong gihimo para nako. Ako kang dawaton, Jesus, nga ako manluluwas right now. Do it. Og sigurado 100% karon dayon na ang kunimo ang gasa nga kaluwasan sa Dios. Anytime kuhaon ka sa Ginoo, naisulat to be absent from this body and to be present with the Lord. That is what preparation is all about. Dawata si Jesus nga imong personal nga manluluwas. Usbon ako, bisan unsa nimo ka busy, paghatag panahon sa pagpangandam sa imong kaugalingon samtang may kinabuhi pa. Hinaot nga doon natin nakuha. Unsaon nimo pagdawat? Inaan example, piyungang imong mata, sulod sa imong kwarto, kanang ikaw ra isa, ingna ang Ginoo nga di makita. Lord Jesus, pasayloan ning makasasala. Salamat sa katubsanan dito sa cross nga imong gihimo para nako. Mituo ko nga nabanhaw ka, buhi ka nga manluluwas. Dawaton ko ikaw, karon dayon nga ako manluluwas. Jesus, hari akong kinabuhi. Do it right now. And that is what we call receiving the gift of salvation through Jesus Christ by faith. Hinaot nga doon na tayo nakuha. Okay? Pwede mo hatag sa inyong mga comments. Ay comments below. Yun na nga gamiton. Pwede mo maka-comments. Pwede mo maka-ask any question. Pwede. Atong pagtagad sunod. Any suggestion. Basin og naay suggestion ninyo nga gusto mong topic atong pagahisgutan sa sunod. Okay? Pwede atong tagaag pagtagad. So siguro ala nga naka-subscribe sad ka aron updated ka sa sunod nato nga mga video. Okay? Diha lang taman. Salamat sa inyong pagtagad. Mag-pray sa ta. Thank you so much, Lord, for your goodness to us. Thank you sa mga tanaw, mga viewers. Ampingi ang ilang kinabuhi uban sa ilang buong pamilya. Dalaygon ka, you are great. Thanks for the salvation. By faith in Jesus you have given to us. Thanks for everything. To God be the glory. Great things you have done. In Jesus' name, I pray. Amen. Okay, thank you. Hantod sa sunod, inyo higala sa atong channel. Pastor God Serverano, a Bible-believing pastor. God bless. And bye-bye.